atong tukion ang kahibulungang sugilanon didto sa Zambia. Kini ang sugilanon ni Pastor Emmanuel nga nagauluhan, panalangin gikan sa trahedya. Pastor Emmanuel Muewa, usa ka Seventh-day Adventist nga pastor, kanunay mosakay sa Lake Bangui Olo aron bisitahon ang kapin 1,300 ka mga Adventista sa 18 ka kongregasyon nga nagpuyo sa mga isla. Apan adunay usa ka trahedya nga dili niya malimtan. Usa ka Biyernes, 42 ka mga Adventista ang nagsakay sa giabangan nga sakayan padulong sa usa ka isla alang sa misyon ug pagpasiugda sa umaabot nga Pathfinder Campery. Tungod sa kusog nga balod, nalunod ang sakayan. 28 ang naluwas, apan 14 ang namatay. Lakip ang usa ka 2 anyos nga bata. Sa lubong sa Chiboli Island, 14 kalungon ang nagtapok sa usa ka dapit. Miapil ang mga leader sa gobyerno ug simbahan. Ang gobyerno naghangyo sa iglesia nga motabang sa pagsiguro nga dili na mausab ang ing-ani nga panghitabo pinaagi sa paghatag og regular nga serbisyo sa sakayan. Mitubag ang Northern Zambia Union Conference ug nagplano nga mopalit og mission boat nga nagkantidad og $100,000. Kini gisulod isip proyekto sa 13th Sabbath offering sa 3rd quarter sa 2025. Ang plano mao nga ang sakayan makadala og 60 ka pasahero magbiyahe sa mga adlaw nga dili motabok ang barko sa gobyerno. Ang pasahero magbayad lang aron ikabayad sa gasto ug sulod sa barko ipakita ang awit ug wali sa Hope Channel. Matud pa ni Pastor Emmanuel, dili lang kini makatabang sa transportasyon ug kaluwasan sa dagat, apan makatabang usab sa kaluwasan alang sa gingharian sa Dios. Ang tumong mao nga ang trahedya mahimong panalangin. Daghang salamat sa magkanunayon nga suporta ug sa pagplano og madagayaon nga halad karong ika-13 nga Sabado.